Straight to the point. Laing gitasan sa LTFRB maong pritihan sa bus o uban pang mga pampubliko nga mga sakyanan. Straight to the point. Apan ang LTFRB, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni pasidaan ngadto sa mga POG drivers nga dili mapatuman sa usbaw hangtod nga pay mabutang nga taripa diha sa ilang mga sakyanan. Straight to the point. Katanig pagtagad dubutaga mahigala kay astang mga eroplano, plitihan sa eroplano musakasab. Kung magbuka gikan sa April 1 hangtod sa 15, ang mga airline companies gitugtan sa Civil Aeronautics Board nga usbawan ang plitihan subay sa oil price hikes. Straight to the point. Kung mubuka mga kagilaan, mubuka karon lekin, mahimo pa. Ala, buhok na lang mo daan. Sa kaganahan ron nga magbiyahe-biyahe ron mga panahon na. Elisod bisag kayo, pero mubiyahe ka from April 1 ngadto na sa April 15, ha? Ang biyahe from April 1 to April 15, mao na kana mahigalay matagamtaman ang sakasad kayo sa presyo sa plitihan sa eroplano. Pero karon mahal man gyud kaayo daan ay bisag pa ni mga higalang gira sa Middle East daan ang nagmahal. Mao na nga mas mayo magpuyo na ng tas balay. Layon lang tamay sa mga pag-ampo nga mahumanot aning gira mga sukit ni paminaw. Ang mga airline companies gitugtan kini sa Civil Aeronautics Board nga muusbaw sab sila sa ilang plitihan. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo ang mga sakop sa Piston Cebu musalmot sa nationwide transport protest ugmang adlaw. Straight to the point. Subay ni sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Gawa sa usbaw sa plitihan dunay laing gidemanda ang piston gikan sa gobyerno. Straight to the point. Lokal nga kagamhanan sa dakpan sa Subo sa laing bahin nagpadagan og upat ka mga bus alang sa libreng sakay. Ayawat na lang nga makatabang kini sa mga sumasakay, mga kahigalaan. Straight to the point. Atang-atang lang ta ining libreng sakay ani kay, ha? O gusto ta mahigala nga makadudaginot-daginot gamay. Gumikan sa kamahal na gyud taon mahigala sa mga plitihan karon. Straight to the point. Sa ato mahigalang pagmonitor sa gira dito sa Middle East, si Trump mga kaigsunan, medyo doon na mga higalay, mga patutsada. Doon na mga witik nga istorya dito sa NATO, Indaiken. Kay ang NATO, mga kaganaan daw, okay ra sila. Suportar sila mahigala ni Trump sa iyang desisyon. Pero kutob ra sa suporta sa istorya, di lang po sila mulihok. Matod pang Trump, mahigala, foolish mistake daw ang di nila pag-apil sa gira. Matod pang Trump, mga sukit di paminaw. Pero maingon po si Trump nga, ay nalang mo, kaya namin kinahanglan po, may kinahanglan sa inyong mga tabang. Gumika ni mga kaigalaan sa problema sa Strait of Hormuz, nga gisradaan mahigala sa Iran military, o unya mo ni nakahatag karon og krisis mga kaigalaan sa tibok kalibutan, kay ang oil mga sukit di paminaw diha sa Gulf countries dili makuha. Why musuod mga higalang barko? Ato ni hatagag pagtagad kining atong explanation mahigala ining Strait of Hormuz. Kay kuan maguni kini ni ang bottleneck ba? Mura na sa botilya pa mga kagalaan mo na say liog sa botilya. Nya kana mo gitawag og Strait of Hormuz. Unahan ana kung makalingkawas sa kanang Strait of Hormuz tuan na dito ang Persian Gulf. Mao na kana ng Persian Gulf na diha may galang Saudi Arabia, na diha may galang Kuwait, ang Iraq, na diha may galang United Arab Emirates nga maoy na maligya og mga lana. O humagkuha sa barko, mabalik po gawas. Agi gyapon sa Strait of Hormuz. Wa may muagi ron panahon na day. Bisan pa mga higala ang mga marinero, ang mga seafarers, imong inon nga ang inyong sweldo padagkuan pa gyud. Pilo-piloon og katulo, pilo-piloon og kalima. Ang sweldo kasamang kay di gyud musukol mga kailang kapitan sa barko di musuod dito. Bahala na lang, ha? Kaya delikado kayo mga higalang Iranian military nga nag-atangsad. Sus, Ginoo ko. Gahapon yun, kaya magpapapilit mga higala sa taga-Shell. Kani gipapilta na lang nila mga higalag later, kana na ang number nga 1. Ikining ilang para sa presyo ba indakin? Maora gina ilang para presyo. Pila ka digits raw, upat. 1, 2, 3, 4. Wasa magdahom nga mo, lapas. Sus, Ginoo ko. Kaning gira sa Middle East mo yung nakalapas, ilan na lang ipapiltan. Ato
ato lang ning iagi katawa mga kaigalaan, pero ang diesel nga fuel save 102 na ang matag litro. Muna nga multicab gahapon gipangutanang kasama ang Jane Gallardo. Kay bitaw ma'am, ang 1,000 ang patubil, mapuno-puno naman ng tangkis multicab, gamay raman ang tangkis multicab. Pero karon pulbida wa raman katunga in taon. Asa man na ipatong? Adto sa itlog ng ilang gidala, adto to ipatong ang presyo. Kay ni mahal naman ang gasolina. Di mo patong dito mo na nga mo domino effect siya. Muna simple nga explanation nga nagpalit nimo sa itlog asa to na i-deliver. Ano mahal naman ang itlog? Ni mahal. Kay ni mahal ang gasolina, wa man na mo ambak ang itlog lang diha sa merkado. Gidama na, gipagasolinahan man na. Straight to the point. Mo na roy domino effect. Ang bugas. Mo na kana. Nya karon ang LTFRB ni announce na nga mosugod ugma sugod ang increase sa plitihan. So kining gubat sa Middle East mapobre og badato naka-feel gyud ani. Ang kadto mahigala mga operator sa mga barko landaan. Doon tayo mga naistorya mahigala nga mga tagiyag barko. Undang ko na ang mga biyahe day. Ang biyahe landaan sa Baybay Leyte, Baybay City Leyte, doon ay pagkansilar na. Uli kag Leyte adto kaagi sa Ormoc o ali kaagi sa Hilongos. Nyagi pagamian na nila mahigala ang schedule, ang palumpon wa na biyahe. Ato mga fast craft day wala na. Mao ni ang epekto. Kayo ikaw may tagiyag barko, ang krudo mahal kayo. Unya nagbiyahe nimo, unya ang karga may lang ka na mga weekends. O ka na mga dunay mga peak passenger season. Kay dunay daghang sakay. Nang kanang wa mga higalay labi na pag weekdays. Gisa may manakay, pila ra ka buok, unya paghuman na pasis pag ginang uban. Di maalkansi may higala negosyante. Wa na, pangtangtang ang mga biyahe. So sila apektado. Unya, ang US o ang Israel nga naggira mahigala sa Iran, ang Iran nigbaw sa mga kagilaan, gibitirahan mahigala ang mga silingan ng mga countries, unya nigbaw sa Iran mahigala pamahala maila. Di na apil mga kagilaan ang krisis tibok kalibutan nga naman tungod kay kanagong eryaha diya, kanang Middle East, kana mga countries diya sa Gulf, mauna ang mga nasod nga naa diha mahigala ta magkabo nga nata mamalit ni anang ato mga produktong petrolyo. Straight to the point. Sila man mo inay source mga higala of oil. So, og magkagubot dito, kisama-sama na ito pagbaligya sa oil. Medyo lisod yun. Ha? Labaw sa tanan, ang Iran, iya mga higalang gisiladaan ang Strait of Hormuz. Kanang Strait of Hormuz, mao kana mga higala ang, kini ako pakita niyo sa mapa ha, kining sa mga kuan, sa mga, para ma-explain na to. Mao ni kining Strait of Hormuz, mao ni ang bottleneck. Mao ni mahigala murag sa botilya pa. Mura na sa liog ba? Liog sa botilya. Dako na ito sa unahan. Pero naay liog diha, gamay naman ang liog sa botilya. Muna inana ang Strait of Hormuz. Agiana nagbarko mga kagilaan, ang iyang gilap doon na 30 kilometers ra. 30 kilometers ra. Unsa man ang straight day, unsa may pasabot og straight. Nabatay straight din sa ato ang tubag naa. Nasa sa south ay. Nasa south nato padung kadto sa Negros na gitawag ng straight. Unsa man ang straight? Tanyon Strait. Wantay ka day? Tanyon Strait. Natay Tanyon Strait. Unsa may pasabot ay og straight. Ato na explain ha para masabtan itong maayo ni mahigala niya. Na unsa din ang kalakihan. Ano man nga mahal man ang gasolina. Na unsa naman ang anong di man makatabok dito barko. Na kini mga higalang Strait of Hormuz. Umuingon ngay kag straight. Ang buti pasabot og straight. S-T-R-A-I-T. Muna say spelling. Straight, no? S-T-R-A-I-T. Straight. Buti pasabot anak mga kaigalaan, usa ka na ka natural water passage that connects two larger bodies of water. Usa ka na ka narrow sea passage. So, buti pasabot nga, usa ka na ka kanabang gamay ba nga agianan sa tubig, nga mo konektar sa pikas, nga dagat, nga dako, o pikas po nga dagat. Siya maoy, mura ba sa kanang, mura ba sa agianan ba? Pero gamay siya nga agian, mura pultahan ba? Dahil dakong kwartos pikas. Mura, anak, pag-describe na, no? Duha ka kwarto, adjacent rooms, palitan sa hotel, panlitan, doon ay kwarto niha, duha nagtapwa ni kwarto, dagko nga kwarto,
moagi ka sa pikas kwarto dili na ka moagi to sa main door. Ari ka agi, nay agianan ba? Nga pultahan, gamay na nga pultahan. Inana na ang straight. So, pikas kwarto panalitan. Labi na ka ng uban may gala mag-check-in ng mga hotels, makuha ka mga family rooms, no? Ang uban may gala dunay connecting rooms sa tos pikas kay mga bata panalitan dito. Dunay usa ka pultahan din ha. Gamay ra man ang pultahan. Pero abot pikas dakong kwarto. Hindi abot pikas sige agianan siya ba? Mao kining gitawag og straight. Din sa ato doon na tayo gitawag Tanyon Street. Unsa man ang Tanyon Street, mao nay nag-connect mga higala sa Visayas Sea sa north og sa Mindanao Sea sa south. Mao nang datay Tanyon Street, nadapit sa south day. Ug moingon ta mga higala Strait of Hormuz, mao ni sa mga higalang agianan, murag botelya ba kanang iya bang liog sa botelya, nga niabot mo sa unahan dako na. O makasud na ka liog sa botelya, abot mo dako na. Mao na gitawag mahigala og nag-connect kining Strait of Hormuz sa Persian Gulf. Gulf pa dako-dako ni nga dagat nga dunay mga murag sa glawa ba murag lake ba pero dunay agianan, no? Nga mao nang strait. So motabok ni siya mahigala makaagi ka sa Strait of Hormuz, makatabok ka sa unahan, mo na gitawag og Persian Gulf. Nana dito ang mga countries, mga Gulf countries. Unya motabok ka human po sa Gulf countries, motabok ka nana diha mahigala ang Oman Gulf. Kanang Oman Gulf mo na kana mahigalay mo connect sa Arabian Sea. Wa na mo connect na sa tibok kalibutan, Sa laktod pag-istorya, kini di ang pagkuha mahigalag lana nato. Sudlunon di ini. Sudlunon di ay kasamang kay di lalim ang pagsuod sa dito. Kay kinahanglan na musud ang barko dito. Na kiniha ako ipakita niyo sa mapa. Gamay kay ning Strait of Hormuz. Kay 30 kilometers lang more or less 30 kilometers. Sa unahan, ang Iran, to dito may kalang nasod sa Iran, nga naadihan ilang Iranian military kay mo angkon man sila nga amo ning teritoryo. Makuha ni sa among teritoryo. So dito sa north, naa dito ang Iran, dili po sa south mahigala di adiri ang Oman o ang United Arab Emirates. So muna nga naadiha ang mga Iranian military. Umusod mga higala ang barko din to na dito ang Persian Gulf sa unahan. Once makasud ka, gikan panalitan ka sa laod, gusto ka musod kay sulunon man na mukuha day kaglana day mga kagilaan dili day lalim. Musud day ka na ng Strait of Hormuz, unya mo pagkasud na nimo tuwa na ka sa Persian Gulf. Inikabot ng Persian Gulf, pag-loading na ng mga lana dito, mga produktong petrolyo sa mga tanker, nya mugawas po siya. Way laing agianan. So way laing option. Lahi man tato mahigalag atangan ang Strait of Hormuz. Sige, mutuyok lang ta. Kaniday kin kay wa may katuyukan. Wa may katuyukan. So inigtabok nimo sa unahan, makatabok na gani ka sa Strait of Hormuz, padung kasulod, nana dito ang Persian Gulf. So makasud na ka sa Persian Gulf, loading na dayon sa mga produktong petrolyo kay naa naman dito ang mga countries. Unsa man ni mga Persian Gulf countries kining Iraq, kining Kuwait, Saudi Arabia, mao man daghan kay saglana diha, kining Bahrain, Qatar, United Arab Emirates kanang Oman, na diha mahigala ang mga mo na say oil producing countries. Kanang maong mga lugar, ang ilaw man nagatubod. Gatubod mga higala og gasolina. Gatubod og krudo. Muna nga kanang mao mga nasod pwedeng datua ka na. Kay gatubod man sila. Grabe man mahigala ang ilang oil. Niya ang tibok kalibutan gud 20% gud mga higala sa oil sa tibok kalibutan sila may supply. 20 million barrels every day. Imagine ka day. 20 to 25 million barrels kada adlaw. Laliman ka na nga ug mo nay mawagtang mga kagalaan everyday. Why operation? Di maglisod kita man mo mahal gyud ang gasolina kay mobalik man ta sa law on supply and demand. If the supply is low and the demand is high, so ang price musaka gyud. No? Sa law on economics. Mo kini hitabo ang mga kaigsunan nga maglisod man og suod ang mga barko dito. Kay murutabag mo adto ta magkuha ta og lana adto ka kuha lana sa Saudi Arabia. Inigkuha nimo lana mo agi man ka sa Strait of Hormuz. Kung makasud lang unta sa Strait of Hormuz, okay na. Kay tuan naman dito mga countries may gala mamaligya man nato ng Saudi Arabia, kanang Kuwait, kanang Bahrain, Qatar, United Arab Emirates. Pero inighuman mapuno ng barko, loading, tanker man na dito, mapuno na, mubalik po siya sa Strait of Hormuz. Mugawas siya ba? Inigawas sa Strait of Hormuz. Kung makagawas na siya, maabot na siya sa pikas, likawas na siya, Strait of Oman na. Ngadto na dayon sa Arabian Sea. Awa na, makadistribute ng oil sa tibok kalibutan. Nya ang maksagaran na ba nga mga countries nga distributan ng oil hindi, labi na ka ng Europe, nagsalig ani. Europe, ang Asia mahigala, nagsalig ani.
Sumo ka na nga apektado gyud sa krisis mga sukid di paminaw. Karon di naman makasud ang mga barko dito kay naa man na may galaki teritoryo man sa Iran ang north. Mingon Iran amo man dinhi. Di man paagi. Sus gitistingan magyud mga kagilaan ng commercial vessel, tanker. Tanker nga may sud gyud kay makuha og gasolina didto may gala sa unahan ni agi sa Strait of Hormuz gitirahan man sa Iran. Nabungkag intawon ang tanker day. Bungkag ang tanker. So kaniyo, ako ipakita niyo ha, perti pagkag sus ginoo ko. Ballistic missiles ang gitira. Bungkag mga kaigalan. Kinsa pa may gustong mga kapitan nga moadto? Straight to the point. Wa na, dili na. So nagtapok ron, o makita nimo sa satellite, ako gipakita ko may galalo ko akong friend nga, gipakita ko sa satellite dito ang mga barko di nagtapok sa kwan, sa kinini ang Oman Gulf. Wala mahigala di pusod sa dito sa Persian Gulf. Kay mo agi lagi ka ng checkpoint dinha, checkpoint nga mao kana mahigalang Strait of Hormuz. So di ba sa moagi? Ha? Di man moagi ang mga kumpanya sa barko dili moagi ang mga insurance mahigala dili pud mo insure di mo dito. O moagi ka bisa pag inyon kag kanang kay nga kapitan ka sa barko kap o kika ang imong sweldo dublihon. Dako na magkadag sweldo kay ang inyong karga kanago mga mo karga kag mga gasolina, krudo dagkog sweldo ng mga kapitan ana kanang mga crew ka sa barko. Adto ka Saudi Arabia kuha mo mga kwan dako kay risky man sa guna kaayo mga kagalaan. Labi pa ni ginhawa nimo risky na lahi man og kana na ang naa ka sa barko o niya ang inyong karga kana mga saging lang ba naman agi ka sa Davao panitan ni mga saging export na to kana may karga nimo medyo dako gyapon sweldo kay barko man na nga labi na mga adtogos gawas nasod pero dili kay dako nga kwan yun mas double gyud mahigala kung ang inyong karga kanang tanker gasolina or mga crudo ngano man ang health man sad nga risk day. Kay ang ginhawa nimo lisod man sad kayo mo na po nang dili pud lalim baya po ng kapitan sa barko kana mga cross barko di pud lalim. So karon inyon ka kapitan ka karon madoble kalimahon ka doble imong sweldo kay mo tawag jud kasi mong asawa ana nga day kanang day kining kuan man kanang sa man o kita mosuod ta sa Strait of Hormuz doble ko no sweldo doblehon ko no. Ang asawa sa seaman ana inday Maris og inday kain og moingon nga pugong gid sa asawa day. Ayaw dong, bahala na lang dong. Ayaw soda dong. Delikado mamusod ka dito, di nakakabalik. Ang marinero sa kapitan sa barko, inigpananghin sa asawa, day, tawag, day, kining, madubli ang sweldo, day, okay ka, day, musod ko dito, day, sa Persian Gulf, wagi na ba sa Strait of Hormuz, pero dubli-dubli nung sweldo. Okay kang musod ko dito, day, total na may insurance, ha? Ang asawa sa seaman ana Inday Maris umuingon nga sige dong suod dito dong. Okay na dong. Ampo lang ta dong, suod lang to. Magduda ang kapitan sa barko wa naman siguro higugma ko asawa na. Kaya imong asawa yung seaman ka, imong asawa mingon nga dong bahala na ko tay kwarta. Ayaw suod niya. Bahala na lang kinausap ta ni magpinubril ta dire. Kayo lang seaman. Ay salamat higugma ko asawa na ko gyud. Kay mo inyo asawa do daghatag bayranan diri. Dapay imong mga anak de sos mo nga abra balanda kog kaon ni og kuan ra ba gyud. Sudlan na dito. Ana. Mo anang asawa kay bahala na lang basta total dubli-dubli maka makon makasildo. Dubli maka. Ikaw seaman na kay bunahon na kabida. Ilawog man ko sa asawa dito. Magduda ang ano ha, kay ditirahan na ito lang. Do ay commercial vessel gitirahan, dili ko to military vessel. Magkuha lang og oil dito mahigala sa Persian Gulf. Niagi sa Strait of Hormuz gitirahan, bungkag mga kaigsunan. Manausaon naman ni ron. Ha? Usaon man ni ron. So naa sila nagtapok ron ang mga barko, naara nagtapok mahigala sa Oman, Gulf of Oman. Muna si Trump ron, ingon nga, sige lang, suod lang mo dito, kay mo escort ang US Navy. Di man gyapon day hadlok mga kapitan day. Sana bahala na lang kay basig targeto ng US Navy niya maigo sa gyapon mo. Nakaron si Trump nagpada dito mahigala og mga Marines. Day mga amphibians bitaw nga gipada dito sa US mahigala niya ato kaniyo. Asa man to dong names. Sus kaniyo tangilngiga ni mga kuan ay. So kuan na gud. Pinaksi ay nang gira dito mo na sa Strait of Hormuz US kuan ni. US barko ni sa US mahigala kini mga gipang kaniyo mga tangkidigira nila nga amphibian ba? Kana mga tangkidigira bitaw mga kagilaan di ba? Ko man na siya armored car ana. Mo kuan siya mo
naa sa dagat, gipangbuhian sa dagat, pero mo makamao ni may maantigo ni may ganun, lutaw ni sa dagat, kaya na ni makina nga pandagat, inikabot sa kamad-an, dagan po ni. Ha? Muna mga Marines ni mahigan lagi pada sa US kay wa naman para gyud nga maabli ning Strait of Hormuz kay og dili mga kagalaan delikado man. Nya mga tao imbes kay masuko sa Iran mahigala nga terorista mo dako. Ano inyong gipagtirahan ng mga sibilyan? Masuko no po mga tao ni Trump day nga dugaya imo mong gigira ni Trump man tan-awa na unsa na apiktaran na noon ni. Mao na ni mga kagalaan no? Ang kwan mao na ni ang willing nga kwan, amphibian ni nato mahigala, amphibian ni nga mga amphibian nga mga igigira. Mao na ni ang giingon ni Trump, sige ay lamog kahadlok mga marinero kay mo escort ang US Navy. Mo escort ang US Navy na hadlok lang gyapon ang mga kuno ang mga seafarers na hadlok gyapon sila. Diaw, gipadadaan na mahigala sa Strait of Hormuz kay aron nga maabli na unya mabalik unta ang kwan. Di man manood gyud ang mga barko. Ang mga company mahigala sa barko di man di lami. Nya ang uban pod mga higala nga mga insurance di pod mo insured. Na doon na po iba nga ni offer lagi. Sa ito na ibawaan nga offeran ka bangdan ikaw ke kapitan ka sa barko offeran ka ke. Pila may mo sildo, mo na mo sildo ron. Inon ka okay, sige magkuha laglana dito. Doble sildo nimo ke. Ha? Manang hedyo ka sa mga asawa na dangke nga dai kanang unsa man sugot ko ni dai nga doble man sildo. Ang buwan karon tag 2 milyon naman buwan ke. 2 milyon ang buwan. Okay, basta importante lang, magkasold ka dito. Usa ka biyahe, 2 milyon ang kapitan. Igbalik, di na natay kwarta. Ang imong asawa, umingon imong asawa dong, ay landong, bahalag magkapobre-pobre ta dong. Ayaw lang yung adto dong. Pangunahon na ka kanya, mas bililhon ang kinabuhi. Pero umingon imong asawa kanya, sige dong, sudlalan nito dong, kay kanana ang man dong, pasanti magkakwarta ta dong. Pangunahon na sa kakiya ay, mura man kang, wa naman ka may gugma kung asawa ka na kung anong kalakihan. Na? Mo na ni mahigalay unsa man akong stinger diki mo mag na wagtang niki ha. Ay sa hagamay lang kay mga kagalaan. Ay numdum man ta ini mahigala nga dito ra ba sa Iran ron. Wala ba sa internet dito? Dunay mga kapitan sa barko mga kagalaan to na istorya na sa mga friends nga tuwa sa Iran. Dili na makakontak sila kay wa po internet. Dito mga kagalaan no, ang mga infrastructures go dito mga kagalaan wa na gyud. So kini amphibian mga higala oh. Amphibian ni tawag ni amphibian nga mga barkong igugubat, mga military equipment, amphibian ni, tangke digira ni, inigawas na ini sa kwan, kamad an armored vehicle na nila. Pero sa dagat, diha man ipambuhi sa Strait of Hormuz, kaniyo, naggidas dako kay barko manghigala sa US, di pambuhian eh, mo ni gitawag amphibian. Ang ato din amphibian, sakto ka ato ni Jan Kagulada, kinarig yung baki intay ito amphibian din eh. Kay kana gud mahigala sa kanang amphibian sa mga under mo gud mahigala sa mga hinumdum ta sa tong zoology ba. Na mga reptiles, na mga amphibian kanang amphibian mo na ang mananap type of animal nga mabuhi siya sa kamad-an, mabuhi pod sa tubig. Mo na siya amphibian. So kanang baki, kanang bao mga amphibian sa day, no? Reptiles man sa ning mga kuan. Nama po yung mga reptiles, kini mga has, mga reptiles sa sila, no? But kining amphibian, kanang baki, mo na yung example ng amphibian nga, pwede sa sakuan, makaginhawa sa tubig, inikabot po sa kamadaan, buhi po siya. Mo na yung kining mga sakyanan sa, mga amphibian nga mga sakyanan sa military sa US. US Marines ni na, pati naghan ng mga US Marines kipada dito ron, aron nga ma-open ang Strait of Hormuz, hindi pasaligan silang Trump nga, sood lang mo, mga barko, para makakuha gasolina dito sa sood sa Persian Gulf, kay total na ay mo escort, ha? Mo escort ang US Navy. Pero galingo-lingo gina mga kanay, bahala na di mo sood yun. Na unsa may mga implications ani mahigala kay kini na bang North Atlantic Treaty Treaty Organization. Medyo murag na nawit ka ng istorya ni Trump day. Ang North Atlantic Treaty Organization kay igo man lang sa mingon. Congratulate sa Trump nga okay, Trump, okay mong gibuhat. Pero di ko sa mutabang day, ha? Kutob na sila sa istorya. Mausa ding Iran po nga murag mahimahay po sa ilang mga allies o kining Russia, mahigala China nga igor po nga murag miingon nga simpatiya sa Iran bro. Wasa gyud mutabang, ha? Mo nay problema ni gira na ba way mutabang nimo ba?
Unya ra ba mga higala na unsang hitabua? Kini gong Amerika sa nagsige gyapon bisan nagubat na sa Middle East nang exercise gyapon sila joint military exercise sa South Korea. Nasuko mga higala si Kim Jong-un, ang presidente sa North Korea. Kita mo na ang presidente sa North Korea, tanawa, ang picture palandaan, ang tupi palandaan, mahigala medyo magduda ka nga delikado ning tawhana. Nasuko si Kim Jong-un, nga ngano nga sige nagpractice mo na military exercise, inigbutos sila mga kuan dito, at tutugpas dagat po sa North Korea. Mura man ning inyong kalakig, hagit-hagit man inyo, napalupad po mahigala si Kim Jong-un o ballistic missiles dito pa dong sa Japan. Ha? May gani kadalas dagat sa Japan nay. Wala ra maingon sod yun sa Japan Economic Exclusive Economic Zone. Samot ni ka problema ang dako ning kalakiha kay unsa bang utok sa mahigala ining presidente sa North Korea ni palupad man napugod ka ballistic missiles. Ang ipalupad padong mga higala dito sa Japan dool sa Exclusive Economic Zone mahigala sa Japan. Anigo naman Japan ay labte diri ha kay maabot gid ganit sa mong teritoryo inyong ipabutong missiles mo bawas ra ba gid. Jesus Ginoo ko. Ang ato ini igo ra kita sa mga pag-ampo ini Pilipinas. Di gyud ta mag-apil-apil kay kini mga nasod nga naay mga missiles nasa i-release nga mga missiles. Kita wa na ba tay pwedeng i-release? Mao na giingon ang uban ang ilang mga missiles ilang gi-release, ang Pilipinas wa may ma-release. Di na kita mag-apil-apil kay bisag ang national ID hanto doon wa pa gid ma-release.